Atin, atin. Uy, problema. Ina, sa isinta na ba na? Pila entrance. Ay, gagawin na lang tayo. Pila entrance. Sa gani. Bina. Sabi na. Baya-baya mo. Baya-baya po ni sauna. Sauna ra po. Yan. Ikaw, ako kailan ko sa imo ha. Ug ganit kay ilang ta. Pero, yung kita sa kuan-kuan yung susunod. Ay. Ano ang dito? Kato gani. Ako sa kapitan niya sa una ka bulan. Mangod. Eskwela sala sa siya. Ano dito sa tabi ang mga maligo pa siya. Nga wag gan. Dito sa tabi. Ay Joy. Joy. Joy, ato na pwede na. Kay kato gani ikot so si kapitan. Oo. No, sorry na. Ayaw lang magkuhan kay maumanggod na imong sa kapitan. Ha? Ay, ito nga itong guro na usa ako man. Nakapamanggit ang istampa din ha. Lagi. Pwede man, huwag na po dito kay flowing din ang tubig. Hindi ko ano, diretso ko sa gali. Sige, salamat kita. Picture lang mo dito. Ah. Pwede man yapon. Uy, di kaligo sa isoy. Lagaan ko anus. Hindi ka mabaw, baw-baw eh. Sabi ito mga Bibi ko si tulog. So mga to guys, kaya bawal maligo dito, balhin ni sa tubod. Sali na. Sal. Sali na. Magmay. Pikas to. Pikas, bunga. Oh, dago. Okay naman ko na ako mumulit. Nindot nga kuan gud. Nindot baligod. Ay. Sana progress na no? Oh. Saan mo na? Ito. Pwede naman ito. Gawin mo. Katuroy. Muli si Soy. Nga pala away. Welcome to Bayabaya Spring Water. Located at Buntod, Bayabaya. Welcome to Mobile LG. So mga to guys, gibawal ang pagsunod sa mga celebrity. So we are evacuated in another location. Bata. Pabugnaw. Tro. Apel, kani. Ate, guys. Sunod to. So makita nyo guys, thin out yung among tubig dili. Gadala mo sabon? Isa na malikod din. Dinadili ang paglabay sa basura, sana sa shampoo, sulutong, ng pang PLT, ng pa PLT,
Pagsulokan na nilang mga turbo. Nindot kita to dario kay Laimos. Wala po. You are the reason I never Dilay na kay karon dai. Ako na dario mag. Inawas, babaw ito. Ano na ni awas siya karon malalay. Tabunan. Ini siya sa pasakuan. Baya-baya. Yung tawana god, murag gigi kayo anay kwarta. Ano na sila? Kita na namulak bag pawita lubi. Baka uwi kwarta go kay lubi ng kwarta mo pod. Natawana ako, expert na ako mo. Muna yang mangut pod. Oh, expert na. Tawaran ng expert na kayo niya. Ganggo ni. Expert na ginang ngawat ug pane, ano. Gawin ni tawaran lagi. May pane, ngita mi klubi. Wala lubi to sir. May lubi. Apit na nakita yung pisunit ko. Muna siya ginagsigan sa kuhan, baya-baya, di bataan eh. Manumbag na ni kalit. Mamirahay na si bayan eh. Ma? Maron? Ay, nan kaman siya ay. Lubi na ito pangitaon.
Una kita segar yung anak. Tabang kong gitag lubi. May nakakuha ka sili oh. Bos naman diri. Yan ah. Paano tali diri?